Gipahinomduman kita sa atong ebanghelyo nga kining yung pagpaubos. Ang garbo mao gid nay makapaimpierno nato. Ang pagpaubos mao'y makalangit. Lingiyay mong tupad ning na mapaubsanon ka. Ning na wa mulingi kadaghanan. Kanang dili mulingi pagarbuhon gid na. Kay kanang mga garbuhon di man na mo tan-aw sa iyang silingan, ang iya anang tan-awon, ang iya ragyong kaugalingon. Nya unsa may mga kinaiya sa mapaubsanon, ang mapaubsanon magsigig angkon sa iyang sala. Ang mapahitason magsigig panaway sa sala sa iyang isig katawo. Ang iyang makit-an ang sala sa iyang silingan, pero di siya kakita sa iyang sala. Di sad siya ganahan mo angkon sa iyang sala. Mao na mga mapahitason, pero ang mga mapaubsanon magsigig angkon sa iyang sala nya iya sang dawaton ang iyang isig katawo nga nakasala. Saban, kinsa nakapasar ninyo? Sugod karon mangangkon atas atong sala. Mao nang diri sa unang pagbasa niingon si Propeta Joel, ingon siya, gisiah ang inyong kasing-kasing, dili ang inyong mga bisti. Kaysa una ilam kung gision ilang sinina, aron kunuhay ingnon silang nagbasol. Ayaw inyong kasing-kasing, pasabot ang kuna gyud ang imong sala. Mao na sa atong tubag sa Salmo, unsa may atong gibutang dinhi, maluoy ka Ginoo kay nakasala kami, kita, ana. Nya ikaduhang kalainan, ang mapaubsanon magsigig buhat og maayo, pero dili niya isangyaw. Ang iya ragyong kalipay ang pagbuhat og maayo, dili ang mga pagdaig sa iyang isig katawo. Mao nay iyang kalipay. Magsige ra siyag buhat, matud pa sa atong ebanghelyo, magbuhat sa tago. Mga maayong buhat nga dili niya isangyaw. Pero kining mga pagarbuhon, kining gakuas garbo, magsige na sila buhat og maayo aron daygon sa mga tao. Daygon. Ana. So kanang nagsigig pa colors buhok, kanang sigig pangiskis anang kilay, paputi anang naong, siging panumpay anang pilok, sumpayan ang kuko, siging terno-terno anang mga sinina, pakita-kita anang dughan, kanang mga abaga, mga puson, mga kigol. Unsa mo na sila? Gustong daygon o gusto nga magbuhat lag maayo niya way pagdaig? O kana, mo na nga ato na narong hunongon karong panahon sa Kwaresma. Hangtod gid na inig Black Saturday. So gikan karon hangtod gyud sa Black Saturday. Mo na nakita mo nito mga tarpaulin gipamutang des daplin. Naa diha ang formula sa atong Ash Wednesday. Ang kanang naas babawng gagmay naa diha ang repent and believe the gospel. Pagbasol og tuohi ang ebanghelyo. Nya kanang naang dagko-dagko nas ubos gipaduol-duol na nato aron galing mabasa. Naa say gibutang diha nga remember that you are dust, and to dust you shall return. Hinumdumi tao nga ikaw abog, og sa abog sad ka mo balik. Nya unsa may atong buhaton samtang nagpanaw pa ta, padung atong pagkahimong abog. Mao nang naa dias ubos. Unsa to na? Pray, fast. Unsa? Give. Ampo. Nya matud pa ni Kristo, magampo gani mo si radi ang pultahan.
Pasabot, ayaw himo ang pagarbo. Nya, magpuasa, minusi ang pagkaon. Ayaw na pagsigig kaon, ayaw na pagsigig pangitaan ng pagkaon. No? Karon, day of fasting and abstinence. Unsa man ang fasting, ayaw kaon. Unsa man ang abstinence, ayaw kaon og karne or lami nga pagkaon. Abstain from pleasure. Niya, ang atong fasting, atong minimum nga requirement, usa lang kakaon sa usa ka adlaw. 1 meal without meat. Muna, kinsa may obligado nga mag-fasting, matud pa sa atong balaod simbahan, 18 anyos ngadto sa 59. Ang 60 pataas, 17 paubos, optional sa fasting. Sa abstinence, kanang naa sa age of reason, hangtod na gyud kinatasan, mo abstain. Total, di man ka mo fasting, abstain raman. So mga 12 anyos, pataas, required na nga mo abstain. Abstain sa gas computer, abstain ka ng mga porn, abstain ka ng mga cellphones, abstain sa pagpanglibak, abstain sa pagpamakak, abstain anang sugal. Karon ra ba kuno, wa nay pugo, gigukod ang pugo, ang giilis ang pigo. Nakasabot mo spigo, karon pa mo sa bago ko kadungog na social media, ang pugo gigukod. Unsa man ang meaning anang pugo? Mura ko ni sa tana Philippine Offshore Gaming Operators, operations ba na? Inana. Ang musugal ana tagalaing nasod, taga foreign ba, pero ni alang dinhi ang machine sa ato, ni dinhi ang center. So ang gaming nila ni as Pilipinas, pero ang musugal ana mga foreigners, offshore man, offshore to as gawas. Mubuhis lang sila nato, muna maka-income ta sa pugo, basta di lang illegal. Karon ang pigo kuno Philippine inshore. Insure na sa ato pa ang nanugal na karon ang mga Filipinos na gihimong sugarol ang mga Filipinos. Arang-arang tong sa pugo kay ang mga tagalain mang nasod ang gihimong sugarol. Ang karon pigo nakita na gihimong sugal mo na naaron dihay daghan kuno kayo sa online sugal, kanang na mga online sabong, online nga casino, online nga kanang mga scatter o uban pa naa naron diha nangabuang na nagsugal ang mga Filipinos. Mopaywa tay kwarta, mamasin pagid diha, dagko na kay pilde mao nang daghan na nool diri nako mga sobra nas 5 ka tawo nga na problema kay ang iyang anak, ang iyang bana, ang iyang asawa na buang nasa sugal. Wa mo kibaw tingali ani. Gihimo na tang sugarol sa atong mga leader sa atong nasod o kinsay gapasiugda ana. May kay na silang manghunong na nakaron. Abstain, fasting from gambling and vices, pleasure. Muna fast. Unya give. Unsa man ang give? Almsgiving, paghatag og paambit sa imong isig katao apan ayaw ipagarbo. Muna usaana kining atong slat-slat dinhi. Wa gid tay nga mensyonon aning nang malit na tog slat na imo palit usa ka slat 100 pesos, di nato mensyonon. Na sa imo palit 100,000 pesos, di nato mensyonon. Na imo palit 1 million pesos, di gyapon nato mensyonon. Kay matud pa ni Kristo, kung manghatag mo sa mga kabos, himo agid ni sa tago. Karon ang atong mga politician siging pagarbo anang ilang panghatag og ayuda. Aron lang gyud butaran. Hala, ato rong tan-aon sa ato mga politicians. Ako ning balik-balik og sulti hangtod moabot ang eleksyon aron pagiya nato sa team Marcos o team Duterte. Kinsa nila kaha ang nagtuman aning standard nga gisulti ni Kristo nga kung manghatag mo himoa sa tago, ayaw ibutang inyong pangalan, ayaw ibutang, ayaw isangyaw nga ayaw migkalimti, anang tago lang, hilom lang. Nya dili panahon sa eleksyon, manghatag gani whole year round, 24/7 round the clock. Dili kay panahon las eleksyon manghatag
ikaw wagtang sa eleksyon, mangawat na. Kinsa man ani, Team Marcos o Team Duterte, kamo na mag-igo ana, kita na mag-igo. Kinsa Manila karon ang muangkon sa ilang mga sala, dili magpunay panaway sa ilang isig katao. Team Marcos o Team Duterte. Kinsa Manila aning Team Marcos o Team Duterte nga nagsigig hisgot og mga sala nga katilingbanon, sama anang drogas, gambling. Kinsa Manila ana ang nagpusgay aning mga sala nga katilingbanon nga niguba sa tong nasod, insurgency, kaning graft and corruption. Kinsa Manila ang nagsulbad sa mga problema sama aning unemployment, kaning kataas sa mga pamaliton, kakuwang sa sweldo. Kinsa Manila aning Team Marcos o Team Duterte ang nagsigig hisgot ani, wa magsigig panaot sa ilang isig katao. Mao nay atong pamalandungan ug mao sa atong butaran ang naghimo ani. Katulo, kinsa man aning Team Marcos o Team Duterte ang nagpromote pag-ampo sa Ginoo. Kana bang pagkamaampuon, dili pagka kalibutanon o pagkayawanon. Kana bang nag-agdas mga tao mag-ampo ta? Kinsa man. Mao nay atong butaran. Lingay mong tupad. Ning na nipalit na kag slot. Ning na kon. Ning na ay lang kog sultihig pila. Ning na pila napalit na baka. Ana ha. So amo wala ba mo ipalit-palit karon pag fasting na mo, kausa na lang mo mukaon sa kaadlaw nya ang duha ninyo kakan-anan gikan karon hangtod gyud sa Easter Sunday ipalit og slot. Di ba makakita mo kalainan sa inyong kinabuhi inig-abot na sa Easter Sunday. Pero magsige lang yapon tag tigom sa kwarta, sige lang yapon tag kanang paningkamot nga makakwarta, pangitaan ng mga politiko nga manghatag og kwarta inig Easter Sunday, yawa lang yapoy atong masinati. So pray, fast, give. Remember, you are dust, and to dust you shall return. Matod pas ikaduhang pagbasa, si Kristo nga way sala nagpakamatay para nato, busa kita usab dawato nato ang kaluoy sa Ginoo, magpakamatay sa ta sa atong mga sala aron pagsunod sa Ginoo.